Ilan ang giandam ang Antikristo karon alang sa iyang dakong pagsulod. Imong Jesus, Hulyo 21, 2013, Mensahe 0849, Book of Truth. Ang mensahe. Akong minahal nga anak, aduna ako'y usa ka importante nga mensahe alang sa kalibutan. Lakip sa mga mituo kanako, katong wala, katong dili mo tuo sa akong amahan, ingon man, katong wala mo dawat nga ang tanan nga mga butang gikan kanako. Sa diha nga ang mananap naglaraw batok kanako, naghimo siya og usa ka yawan-on nga plano alang sa katapusan nga mga panahon nga gidisenyo sa paglimbong sa kalibutan uban ang labing dako nga bakak. Aron iyang madala sila uban kaniya ngadto sa kalayo sa impyerno. Hibalui nga ako nang gipadayag sa kalibutan kini nga plano apan adunay usa ka sikreto nga kinahanglang ipadayag aron masabtan nimo ang kamatuoran. Sama sa bisan unsang gubat, ang kaaway mukuha og posisyon og kini kasagarang giplano pag-ayo. Aron kini himuon sa tago, aron dili mahibaluan sa target kung asa nagbarog ang iyang mga kaaway. Nining katapusang gubat alang sa makalag, si Satanas ug ang iyang mga kauban mibarog batok sa duha ka saksi sa Dios. Nagkinahanglan kini og daghang mga katuigan sa paghanay, apan ang mga anak sa Dios kinahanglang mahibaluuna kung kinsa ang duha ka mga saksi. Sa dili pa sila makasabot kung sa unsang paagi ang plano gihimo. Ang kaaway karon nakalingkod na sa akong simbahan. Gihimo niya kiniisip kaaway nga gitaguan sulod sa usa ka Trojan horse. Ang kaaway og hinumdumi nga daghan sila og silang tanan nagpasidungog sa mananap, nakagamot usab sa Middle East. Ang tinuod nga target mao ang Israel, ang Pinoy-anan sa ikaduhang saksi. Ang duha ka mga saksi mao ang mga Kristohanon ug ang balay sa Israel. Ang Kristyanismo mao ang unang target tungod kay gikan kini kanako. Ang Israel mao ang ikaduhang target tungod kay ako na tawo nga usa ka Hudeo ug kini mao ang yuta sa pinili nga katawan sa Dios puloy-anan sa Jerusalem. Dili aksidente nga gusto ni Satanas nga laglagon kining duha tungod kay gidumta niya sila ug pinaagi sa pagwagtang sa tanan nga mga timaan niini. Naghimo siya sa labing dako nga pahayag nga labaw siya sa Dios. Unsa unya ang mahimong pag-anto sa duha ka saksi sa ngalan sa Dios? Dili sila mamatay apan makita nga mawad-an sa kinabuhi. Ang mga sakramento mao ang una nga pagalaglagon, unya ang misa, dayon ang Biblia, ug ang tanan nga mga timaan sa mga pulong sa Dios. Niining mga panahona, daghan ang makig-away sa pagmantala sa pulong sa Dios. Niining mga panahona, ngang akong mga grasya ibubo bisan asa, pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo, aron ang Dios dili gayud makalimtan. Ang Antikristo. Sa dili madugay, ang Antikristo magpaila sa iyang kaugalingon nga tawo sa kalinaw, nga magmugna sa labing ambisyoso nga plano sa kalinaw sa Middle East. Ilang gianda mga Antikristo karon alang sa iyang dakong pagsulod. Samtang ang yawan-on nga plano sa paglimbong sa mga inosente, pinaagi sa pagtudlo kanila sa mga bakak sa kungalan, nagpadayon. Kaninyo nga dili mo dawat sa kamatuoran, hibalui, nga kini nga mga panahon ana-ana kaninyo. Kung dili nimo madawat ang kamatuoran karon, kung tinuod nga nahigugma ka kanako nan, ihatag ko kanimo ang mga grasya aron mahibaluan. Daghan kaayo ang dili makakita nining dautan nga plano nga gitago pag-ayo. Apan nga nagpadayag sa tubangan sa imong mga mata, ingon sa gitagna. Ang balaang kasulatan dili gayud mamakak. Ang akong pulong mao ang kamatuoran. Ang kamatuoran mao ang imong sumpay sa kinabuhi, padulong sa kaluwasan. Kung dawaton nimo ang mga bakak nga gihatag kanimo sa akong simbahan, sa mga wala mo anhi sa akong ngalan, nan, mahulog ka sa dako nga kangit-ngit ug lamyon ka sa ingon nga pagkadautan, nga kinahanglan nimo nga makigbahin sa ingon nga mga buhat sa okulto, nga gipaila kanimo sa akong ngalan.
magtiwala ka kanako. Sa dili madugay, kung ang bakak nga kalinaw mamugna, ang mga planong magsugod sa pagpuo sa mga Hudyo. Samtang ang mananap molupig sa Israel, isalikway sa mini nga propeta ang akong presensya, og limbungan dili lang ang mga Katoliko, kundili ang tanang Kristiyano, tanang relihiyon, aron iidolo ang mananap ubos sa takos sa usa ka kalibutan nga relihiyon o one world religion. Kung kini nga mensahe naghadlok sa inyong mga kalag, naan hibalui nga akong katuyuan nga dili matago gikan kaninyo ang bisan unsang butang nga makalaglag kaninyo. Ang importante lang nga magpabilin ka nga matinud-anon sa akong mga pagtulunan ug magampo alang sa akong proteksyon. Kung ikaw motugyan kanako imong Jesus ug mangayo kanako sa pagiya kanimo, ang tanan mamaayo. Itago ko kamo sulod sa akong proteksyon. Kamong tanan nga wala motipas sa kamatuoran. Imong Jesus. Ang Antikristo andam na karon sa pagpadayag sa iyang kaugalingon. Diyos nga mahan, Agosto 7, 2013, Mensahe 0870, Book of Truth. Ako minahal nga anak, ang kalibutan, kinahanglang mangandam alang sa pag-abot, sa labing dako nga kaaway sa katawan, sukad nga ang akong mga anak, gibutang dinhi sa yuta. Ang Antikristo, andam na karon sa pagpadayag sa iyang kaugalingon, ug ang iyang plano mao kini. Maghulat siya hangtod nga muulbo ang mga gubat bisan diin. Unya siya musulod ug maghimo sa usa ka bakak nga kalinaw sa estado sa Israel, pinaagi sa pag-apil kanila uban sa Palestine sa usa ka dili posible nga alyansa. Ang tanan magdaig kaniya. Dili siya mohunong didto tungod kay molihok siya sa usa ka lakang nga makapatingala sa kadaghanan ug makigsabot siya sa mga kasabutan sa kalinaw sa daghang mga nasod nga giguba sa gubat. Unya, bayawon siya og daygon nga may talagsaon nga debosyon sa binilyon sa tibuok kalibutan. Ang mga kaaway sa mga Hudyo sa tanang kanasuran magtigom sa panaghiusa aron sa pagdugmok sa Israel. Nobyembre 30, 2012, Mensahe 0627, Book of Truth. Akong minahal nga anak, ang panahon alang sa mga propesya nga gitagna sa dangtugon mahitungod sa dangatan sa mga Hudyo makita sa dili madugay. Ang akong pinili nga kaliwat magantos. Ang mga Hudyo nga misalikway sa pakigsaad sa Dios nga gihatag ni Moises magantos sama sa ilang gidangatan sa daghang mga siglo. Ang ilang gahom sa yuta sa ilang mga katigulangan kuhaon ug ang bugtong solusyon mao ang pagpirma sa usa ka kasabutan diin sila mahimong mga olipon sa Antikristo. Ang akong pinili nga kaliwat magantos sama sa akong pagantos ug gamay nga kaluoy ang ipakita kanila. Ang pagtratar sa mga Hudyo mas grabe pa kaysa gipakita kanila sa panahon sa genocide nga nahitabo sa ikaduhang gubat sa kalibutan. Sa Israel, mahitabo ang kasakitan o tribulation makita ingon sa gitagna sa tinaw. Dugang mga mensahe o mga krusada sa pag-ampo mabasa sa link nga gihatag sa ubos www.fatherofloveandmercy.wordpress.com.